Tanawa, nalampasan na usab nimo ang usa ka semana. Nga adunay kalipay, adunay problema, adunay mga adlaw nga gikapoy ka, pero ani gihapon ka. Sa Filipos chapter 3 verse 13 to 14, nagatudlo kanato nga biyaan ang mga butang nga nangagi ug maningkamot padulong sa anaa sa unahan. Ayo dadatanan ang imong kapakyasan gikan niining sa manahuna ngadto sa sunod. Kuhaa ang leksyon. Pasalamati ang Dios sa mga panalangin ug andama ang imong kaugalingon sa bag-ong semana. Kung napakyas ka, sulay pag-usab. Kung nasakitan ka, padayon sa pag-ayo. Kung adunay imong nakabot, magpasalamat ka. You survived this week. Now prepare to grow in the next one. Salamat sa atong buhi nga Dios. Amahan. Amen.